Renz, ganahan dyan si Jana, ani ba? Gani ko yan, no? Nindot kayo, no? Kuya, si Jana, giapas ka? Uy, Jana! Apas lagi ka! Alangan, di bugod na ko, Goy. Di ko gusto wala ka. Gitugtan di mo si mong papa? Tara na! Jana! Jana, maroon dyan ni ihatag sa imo, ha? Salamat kay Goy, okay ra jud kayo ni. Tara po dyan ako, Sige, salamat. Salamat. Ay, salamat. Naabot rin jud ko. Hinduta di sa uma nila bugoy, no? Ato na ko, bi. Goy, dibo na ko ron. Gusto ko na aka. Dagana nagnahakot nila bugoy diri nga kahoy. Uy, nakaya ito'y regalo si bugoy sa puan, no? Goy, ug kita magkadayon, gusto na ko diri ta magbalay. Kay nindot kaayog view. Maintag wala ng lakaw sila bugoy, oy. Gutom na da. Sige lang, tiwas mo na ko ni. Salamat. Buntag pa. Kwarta na. Mahaw sa ko, be. Murag di ni makaya ni. Lumayan day bilin, eh. Grabe la kuya. Hoje ko hatdi diri og balon. Kabalon ta sila nga trabaho ko. Hindi lang, eh. Namin ang mantika, eh. Sama ni mga bata ayon, eh. Wa pa yung tubig. Grabe ka badlungon. Unsa kay di atiman ato nila dito. Anong dugay man kay kapas. Daghan na ng kaing kahoy akong nahakot. Grabe mga bata, eh. Pabadlong jud kayo. Tama na. Disura magkaon nga. May tubig, eh. Sayang pa ni bay. Suwak ko lang ko. Bila na ni pang paniid to. Singgitan na lang ako ni be. Wa pa man jud ni apas jud. Mayuas payag, uy. Istingan ako be. Basing madunggan ko. Gay! Ren! Hatdi kog tubig! Ug kanon! Sabi wa gini tubag, eh. Tiwas ko kahoy. Kuya, pagdali di ako, kuya. Kanitawag na si Papa, oh. Sige, Renz. Tara. Sige, tawag, Renz. Wala man lagi si Papa dira sa payag.
Kuya, basig nagkuha nagkahoy kuya. Tama, Renz, no? Kuya, unsa na to pagmanangid? Ako rin, bahala, Renz. Kuya, magto dito ka dyan ha? Moto, lagi ta, Renz. Mangluto sa ako, ah. Kuya, basig bulihon na ta dito kuya. Kubribiya ta. Renz, butan mo to si Jana. Si Jana lagi, pero yung mga kauban. Ay, sos, ay nagka-problema, Renz. Manangin na ang papa. Nya kuya, tara na. Tara. Pa! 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 Oy, maayo kay naana mo. Sputing lagi kay mo. Amo mo to. Pa, di mo ni Jana karon. Mato me. Oo, nyagi bo. I-invite ba day mo? Ah, i-invite mo? Napa mo'y padala-dala anang Monica. Kabilin pa ba yan as inyong lula? Pa, nindot pa mani pa. Mawag ko lain ihatagod. Bitaw pa, kanindot ani pa oh. Sige. Tugtan ta mo. Pero pag amping mo ha. Pa, tinood ka pa. Salamat pa, ha. Sige na. Panglakaw na mo kayo, udto na. Sige pa, salamat. Hay, salamat na si Papa. Oy, ara! Niapas pa man ka, uy! Pa, gutom ko pa. Wala ka pa ka na si mong kuya dito. Sa mukha dyan ang mga bata, uy! Dali na, kay napaisalin ako diri gamay, oh! Pa, okay pa. Eh, dali na! Ay, nag-apas-apas pa ka sa papa, uy! Lingkod dia! Ay, ko. Wala ka pa ka na dito? Oh. Grabe din yung inyong kuya ba? Gani, kinapay nabilin diri. Ikaw na. Lami no? Nanto sa pag maswilduhan si Papa, palitan kag cake. Katong paborito ni mo nga katong kuan ba? Kakuan katong Monica bitaw nga Barbie. Nagpakasweldo ta ha. Renz, ganahan dyan si Jana, ani ba? Dali kuya no. Nindot kayo no. Tingnan. Kuya, si Jana o giapas ka? Oo. Hala, sila bugoy. Goy! Uy, Jana! Apas lagi ka! Alangan, di bugod na ko, Goy. Di ko gusto wala ka. Gitugtan di mo si mong papa? Tara na! Okay, Jana! Jana, maro dyan ni ihatag sa imo, ha. Salamat kay Goy. Okay ra jud kayo ni. Tara po Jana, ako Sige, salamat. Salamat. Punya, tara na. Tara, Tara. Jana. Tara. Kuya, pagkunan ako. Ikaw rin bahala ka, Jana. Sige, Renz. Jana, Unsa man, Goy? I love you. Salamat, Goy. Piling mo alam mo ba munti ka na sumuko